Si Adan o si iba, Pastor ba? Okay, go. Diba, ngayon man si ang amahan nga tulod pa ning tanaman kamo ang mag-ariglar aning tanan nga akong gibuhat. Okay. So anang taliwala. Pero mo na kung na Pastor, nganong na pa may gibawal Pastor? Okay, nganong naay gitawag nato gibawal, no nay gasa sa Ginoo nato igsuon nga natay free will. Natay kagalingon nga pagpili. That is test of loyalty. Bisag sa igsoon mismo magas gobyerno na gitawag natong loyalty check. Kung nakadumdum ka mga previous nga mga presidente sa dihang nagkagubot ang Pilipinas, nanawagan siya sa tanan nga mga congressman. That is loyalty check. No, ang uban nanawagan sa military, that is loyalty check. So imo makita nga naay mga gitawag natong loyalty check igsuon, natay mga test of loyalty, especially kaning gibutang nga kahoy. Kay nganuman gusto mong gud ang Ginoo nga dili kita mahimong robot. Natay kagalingon nga pagpili igsuon. Wala man sa tay nakita dinhi igsuon nga katong kahoy nga kuan naato sa tanan nga mga kilid isig kadaplin naragi siya sa taliwala igsuon unya gipasidan-an sad silang Adan og si iba nga dili sila maghikap, dili sila magkaon, mahimo manggani dili makaduol anang mga butanga. Pero balo magyud ta nga daghang kay pamaagi ang yawa. So mo na nahimo. So wala tayong mahimong igsoon kay ang Ginoo mohatag man gyud og gitawag natong kaugalingon nato nga mga pagpili. Mismo magani kita karon wala na ang kahoy sa pagilas mayugdautan, napamangyapoy pagpili mo bitaw nga gibutangan ni atong forehead diri nga gitawag nato og hypothalamus system nga matud sa siyensya ang hypothalamus system na ay responsable ni sa decision making, reasoning, judgment na diri. So naay mga pagpili matag segundo, matag minuto, matag adlaw na atay decision igsuon. Mo decide bata og muhigda, mo decide batag mulingkod, mo decide batag matulog og sa espirituhano nga butang naa say mga pag-decide. Mo decide baka mo padayon ka na imong gibuhat nga nakita nato nga dili maayo. So naa nini nga kalibutan test, no? Bisag si Jesus Christ sa pagkatao ni Jesus Christ dinhi naay mga pagsulay nga nahimong ginahibagat. Mateo kapitulo 4 gisulayan day siya siyawa, no? Kung ikaw anak man sa Dios kaning bato himo ang tinapay, okay, mo ang baka total ang manulunda mo tamok man kanimo ihatag ko ni ang tibuok nga kalibutan musimba ka lang kanako. So naay test igsuon, moapir ang yawa sa lust of the eye, lust of the flesh, pride of life. Kanang pag-ingon igsuon nga kaon ang bato himo ang tinapay, that is lust of the flesh. Usahay matintal ta pinaagis kaon mo bitaw nga ang mga Seventh-day Adventist nagsigig tudlo sa balang kasulatan nga ayog kaon sa unod sa baboy kay mahugaw ka na, pero kay practice naman ang uban mo dipinsa gyud dili oy kalamian ang baboy. So that is lust of the flesh, di ba? So mao na igsuon nga test of loyalty kana siya igsuon imo makita. So gawas ko na kay follow up igsuon.